out Team GGL, Laja, R-Typon, Jared Eldest Digamo, Relax, Christian Humamoy, Rayu King, Romeo Patalong, John Paul, ito ni, John Paul, Jong, Aranita, Lem Richard, Casquillo Pascual, Rich, Inocando, Aureliano Alin, Arben Tiro, Boris Casquijo, Jason Oniers, Ramel Sumalinog. Salamat ninyo guys. Tatski Pagubo, shout out. So, magsugod na ta. Comments na mo ha, magsugod na ba ta ha? Na, Santino no? Umunta daw. Shout out Rashid Baron. Apostol Salazar Gini, shout out. Hinay kay signal, nagkamang. Pero sige lang, kayang nakadaog, ato lang i-post diretso ha. Wala na iap-ihap. Para wala lalis. Mag-uwan niya, Jir, ingon si Roque bro. Hindi mag-uwan, oy. Pagkakoy mo live. Pagkamo mo iya. So, magsugod na ta guys. Please comment section. Magsugod na ta. Comment og start. Please, comment og start para magsugod na ta, makakaon na ta. No, so ato ang prize sa next week raffle. Jersey nga Boy McCoy. Og stop toys. Impang-utang. Lag ko na kayo. Nani, comment ka na ba? Hey! Comment na mabe, comment! Comment niya, start na! 1 minute na putong na kayo. Ang mahaman ka na No, magsugod na ta. Start na dala eh. Kalag sa ato, Audrey. Mukbang na Magsugod na ta. Start na Mukbang na Kalag sa ato, Audrey. So mag-start na ta kay daghan lang ni comment. Start now. Ding ding ding. No, so magrulita na ta guys ha. So mag-start na ta kay daghan lang. Dara atong jersey. Hey, this is Boy McCoy. Dara sa atong stop toys. Dara atong jersey. Hey, this is Boy McCoy. Dara sa atong stop toys. No, so Jemre Rafada. No, so mag-start na ta guys ha, Roleta. Number 1, let's go, Dara. Oh, yan, ano ito nila? Mag-start na ta guys ha, Roleta. Number 1, let's go, Dara. Oh, yan. So, ready na mo diha? Number 1, let's go, Dara. So, ready na mo diha? Play! Ding, ding, ding! First, ang mananaog. Play! Nananaog. Ding, ding, ding! First, ang mananaog. Christina M. Caritiro. Mani siya number 1 nga ni Daog. Shout out ni Sir Vincent Escabas. Mani siya number 1 nga ni Daog. No, shout out ni Sir Vincent Escabas. Guys, kinsa te ganahan mo convert og stop toys pwede ra ha. Awat na wan. Mako siya. At naong. Vincent Escabas. Guys, kinsa te ganahan mo convert og stop toys pwede ra ha. Pa-share ta sa live guys, please. Support guys. Pa-share live, visit my Facebook. Yo, live. Pa-share kamo ang Live. live na lumakoy. Pa-heart sa live guys, please. Heart na mo oy, mga ukoy. Heart na mo ko kahan. Live na lumakoy. So, pa-heart.
Mahal ka mo, mahal. Heart, oh. Heartiflix sad mo guys ay. So, pahart. Salamat kaya sa inyong pagsuporta sa among live. Heartiflix sad mo guys ay. Guys, arita sa ikaduhang mananaw. Salamat kaya sa inyong pagsuporta sa among live. Mantay mo. Guys ay. Ay mo Dang, kalipa. dang. Ralph Sirbano. Congratulations. Dongkoy ko ni. Dongkoy ko ni. Sirbano. Okay ra ka ni dongkoy ko ni. Wala mo sanugan. Ha? Shout out Billy Joel Arellano. Kurt Den Byongkong. Shout out Billy Joel Arellano. Christina M. Caretiro. Roslyn Tundag. Joshua Pog. Shout out. Christina Shout out, M. James. Roslyn Tundag. Bros Julius Bilyanga. Jobet Makilang. Hans Saldoa. Shout out James. Comment next. Please. Jobet Lahat. Saldoa. Comment next. Shout out ni Tia Nili Dongdong Reyes. Sandra Vargas. John Dexter Waya. Shout out. Kanta sa BCD ko na yun. Mag-live ta. Ikay kanta na kay. Arita sa ikatulo. Kay gutom na. John Dexter Kay mahot na nag-load ang uban kay. Kanta sa BCD ko na yun. Arita sa ikatulo. Kay gutom na. Kaya mga nag-load ang upan. Happy na mo, puno langit. Uy, Ops, ibalik kay nabalik na si Ralph Silvano. balik. Kausara ka mo daw guys ha. Dinitungan. Share your blessings. Once na ta makadaog ka, mabalik ngayon ang paano ni Gatol ibalik ko roulette. Impact na ni. Chris Zelda. Iga pilido. Congratulations na. Ibalik na si Yang mama. E Chris C D Zelda. E F G Congratulations na. H I J Q L M N O P Q R S Shout out to Glenn Aniban, LMNOP. Rodley Agbo, Nelly Dongdong Reyes, Aniban. Rodley Agbo. Terence Nipaya. Na Terence Ay, Nipaya. paya dong. Kumusta? Konsihal. Kiyanta, Juan. Baliwagan. Maliwagan. Balamban. Palitamot dong. Atawag ka dong. Glory V. Rosales. 90 Eyes. Palitamot dong. Atawag ka dong. Po, musi balasi ko na eh. Ay, mawait ako. Share tatong live guys. I-share guys. B. Po, Lucy Balasi ko na eh. No, so Mawait ako. ang makadaog sa ruleta ha, wala na i-cancelay ha. Automatic na ni siya bisag wala pa sa live. No, so, ang makadaog Next, sa ruleta, wala na please. i-cancel Jack ha. Arong. Automatic na siya, bisag wala pa sa... No, so ayaw niyong si Piata karong December 21. Next, please. Jersey Jack and Arong. Precision So, Sets. ayaw Dara. si Piata karong December 21. No, shout out na lang Jersey kaya ha, and sa mga atong mga Precision idol. Sets. Tara. No, si Balasi ko rin. Kantahin sa Nagulbing. No, shout out na lang tayo Huwag ka na. sa mga atong mga Ikaapat. idol. No, si... No, Balasi ko rin. Sino? Ikaapat. Patulang. No! AJ Mercado Limpaya. Congratulations! LG Mercado Limpaya. Nanaon. Shout out Maloy Puloy. Congratulations. James Baz, hello.
jersey ng ako Shout out, Maloy Pulo. Christian Bacaldo, shout out. Bay kubo na kuno ngay. Chong! Sus, tigana. Patap ng heart kay G, patap sa ng heart. Christian Bacaldo, Hoy, shout out. ng heart eh! Pa-heart siya guys, pa-heart, pa-heart. Oy, heart Patap mo ng niya! heart, baby. Patap sa ng heart. Shout out Power Plant Site, Solido City. Ma'am Evan Sydney. Babi, resulta shout out. Nung papi! Shout out ang gun! Mayong gabi, Hiloria. Hiloria. Babi, resulta shout out. Nung papi! Shout out ang gun! Mayang gabi, Hiloria. Hiloria. Sir Melvin Tibong, tanawa lang ang mechanics next. Ikaw, Live, ako. sir. Angie Abueva. Sir Melvin Tibong. No, so katong wala pa Live, sir. nakapa-register para next Angie week, no? Abueva. 15 jersey. And No, so Precision 6, no? Tanawa mong mechanics. Pa-register. I-share lang ninyo guys, i-share lang ninyo guys. Pa-heart. Heart eh, heart, ane! I-share lang ninyo guys. Pa-heart. So next, gutom na. Gusto na ko! Comment na mo next, kay magdalita guys. So next, Na. gutom na. Okay, comment. Comment na mo next, kay magalit na guys. No, palihog share sa video ni Dong. Patong Comment. post na mo ganiha guys, please. No, palihog share sa video ni Patong latest nga post ba ni Nanay Post na mo Kwan? niya guys, please. Ang hilin ah. Share sa video ni Patong latest na post ba ni Nanay Kwan? Ang hilin Enrique Ikong, shout out. Patong latest na Ikong post ba ni family. Nanay Kwan? Thank you for watching, Ikong family. Enrique Icong, shout out. Ikalima, nga mananaog. Thank you for watching, Icong family. Enrique Icong, shout out. Anin ba? Ikalima. Munaog, bahay umo! Bahay umo! Munaog na! Billy Narbarte. Ano? Dili ng birthday! Nanaon! At ang unggoy! Jamie Manatad. Ha? Brian Ripdos. Jamie Manata. Kent Henry. Kita ni Kent Henry dong. Ikay to Brian call malala. Ripdos. Kent Next, Henry. next. Mylen Udalo. Ikay to call malala. Lima pang Next. Rupa Rups. Mylen Udalo. Karen Ortega Sumayang. Next. Ropa Roots. Dap. Karen Ortega Sumayang. Ropa Roots. Kay Jami Swallow. Dap. Oy! Ryan. Ryan Cabellos. Keisha Mi Swallow. Oy! So, Tinta mo ha, yung kuhan. next. Tabi. Heart. Sino kayo? So, Heart. Ano yan ni mahal? next tabi. Heart. Ano mahal? Ay, ano mahal? Oy, oy. Ano mahal? Ano yan ni mahal? Ano mahal? Ay, ano mahal? Oy, Ikaunom. Comment next. Ikaunom na daw. Bantay mo! 100 gas, G-Gas! Mylan Bilyangka, shout out! Bon McCoy! Harriet Gracia! Bantay mo! 100 gas, G-Gas. Jack, Pulido Segundes! Harriet Gracia. Jen Manatad! Dap! Nak! Ano nak? Tayo na Jan dyan! Manatad. Dap. Next! Dap. Ikaunom na bahin! Ikaw nung bahin! No, Loren! Next. Lakot ka nung ha! Amot na mo! Anak ka nung ha! Lawrence Santino? Ino, unggoy! Umusta? Lakot ka nung ha! Amot na mo! Etchel! Oh, Isil!
Daog si Ma'am Isil Isil. Etchel, Etchel. Isil Isil dahil guys. Isil. Inahay sa power plant site Toledo City. Hi din sa akong mga barkada niya sa power plant site Toledo City. Hi sa power plant site Toledo City. Taga Cordova Police Station. Thank you for watching. Hello. May yung alam niya. Tutok ba? Taga Cordova Police Station. Thank you for watching. Kanta sa kuwan mo Jay. Bay kubo ko na eh. May balik. Di ba bay kubo ko? Bahay ubo. Kanta sa kuwan mo Jay. Dahil munti. Nagkalaman noo. Walang bang. Dahil Sibuyas. walang bang. Shout out Tagikan Boys, Toktoy, Christian, Bake, Loyloy, Jomar, Onyok, Rob, Jonathan, Clifford, Shout out, Tagikan Shenmar, Boys, Toktoy, Gino, Christian, Julius, Bake, Ija Manili, Loyloy, Ganani, Jomar, Raven, Onyok, Clark, Rob, G-Mark, Janle. Thank you for Jonathan, watching. Clifford, LG Mercado, shout out. Shenmar, Gino, Julius. Sige pa. Gana ni Raven, Clark, G-Mark. Shout out ni Amy LG Alogen. Mercado, shout out. So, Sige pa. comment section, comment. Shout out ni Komen na mo. Heart sa ta, heart. Heart. Heart, sabi, heart. Ayan ni heart. section comment. Ina. Ina mo. Hoy. Hoy. Heart pa. Heart sabi, heart. So, ikapito. So, ikapito. Wow! Ano? Lupak na. Bagyo na. Ano? Yaya. Bagyo. Bae. Bagyo, Lawrence. No, may kadaog sa atong ikapito. Bagyo, Lawrence. No, may kadaog sa atong ikapito. Comments sa mo guys, comments. Comment. Unsa atong mga buha. Waton. Comments sa mo guys, comments. Unsa atong mga buha. Jack Polido, Secondes. Shout out. Kyle is watching. Jack Polido, Secondes. Tapad ni mo ukoy. Ang ulo yun. Nakmo na yung mga wan. Urok na langit. Hey, live. May ha. Dog, Hoy. ingon si Ethan Sydney. Kahungaw ba nun? Inaday, daan na ni pagpalit. Naman yung palit kay. Nari ko buwak. Shout out Toledo. Hoy, okay. Nakulit yung titi. May kami yung iyakanan. Unsa Toledo City ba? Laruha na dito. Ulit doon. Jonathan Angko Pacaldo. Thank you for watching. Bagi Lores na ako sa case nila. Ilang mo kiss ko no Lorenz sugod ka? Yaya. Tihaya ni mo dong Lorenz. Wa daw kuhan. Daw luto ko no. Daw kuhan ispan. Oh? So, ari na ta. Comment. Umin na mo. Next, comment. Dadadan. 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 No, so, ikawalo. Ikawalo. Ang Ipatay. Hindi na. Ingon si EJ ba? Dalian na, Jir. Ay mo katalay. Hindi nilumba. Shout out dahil sa tindahan ni ng Mylene Bilyangka. No, shout out dahil mga idol. Ryan Montero. Shout out. Next. Rolly Agbo. So, Rodly Agbo. Katong nakadaog guys, isin na inyong Gca sa comment section. Ayo din. I-message lang sa page ni Boy McCoy. Shout out PG Baguio kay Roy. John Ray Bata Kumawas. Game ka na ba? Game na ba? Game na! Game ka na ba? Game na!
Heart na mo. Heart na mo eh. Heart na mo. Ikaw manay? Heart na mo. Heart, my heart. Yan, may heart, heart. Heart, oy, mo. No, so kani atong kuan guys ha, wag ni bias. Next, comment, next. Heart. Heart. No, so kinsa ba tong naka-appeal sa tanaw sa karon nga live niya wala ma-appeal sa among raffle, no? Kanang anyong sipyata ha karong December 21 natay jersey 15 pieces and precision sex. Sipyata ha karong December 21 natay jersey 15 pieces and precision sex. Crystal Nicole, thank you for watching. Shout outs Zyper Boys Azana mo. Pantay na mo. No, appeal mo sa mong raffle ha, jersey ha, jersey. Basing na pa'y mahabol na no, Shaz. Ne na ka. Rodley Agbo, nakataghap. Comment next, Next. guys. Ne. Brian Montero na amin sa tentayan ni Joel. Brian Montero na amin sa tentayan ni Joel. No, si Rodley, may nakataghap ko na siya, nakataghap. Jer. Oy, Oy, leche. Aya, jer. Ayaw anak day, ba't na day? Mati na. Okay, next. Ne. Comment next. Comment, ulit kamot na day. At na ka. Next, ikasiyam. Isang siyam o buto. Nadadan. Bakit na Bahay kubo. mo? Kahit munti ang alaman noon ay kahit din mo to ang buwan. Edeline D.A. Guzman. Di Guzman. Di mo man. Congratulations, Ma'am Edeline D. Guzman. Ano, on ka day. No, so kinsa tong nakadawag, isend lang inyong GCash number. Kung ako'y ulitaw, Gusto kong mga kawa. unsa man. Ito naman. Kaya naman nitiong ay. Umutong kay niya. Umutong kay tao. Umutong kay kami tuha. Tuwag gabi. Matitinang punting ko ng turkey. Wala ba yan eh? G-Tats, By-Tats. Thank you for watching Kwam City Sportswear. Next. Comment. Heart. Heart. Guys, pa-share sa itong live, guys. Pa-share sa itong live, guys. Merry Christmas. Pa-share sa live, guys. Pa-share sa live, guys. Sagi ka, uban ko ba? Ang mahal na kundi ka lang. Inigabot ka Pasko. Jan Sario, shout out. Trenami Umambak. Next. Pa-heart sagad, pa-heart. Jack Arong, Joshua Pogs. Next. Sige. Ika na po, habahin. Hulog lang lang. A, B, C, D, E, F, G. Di mo to na among tikas. Among tikas wala yan. Lorimy Rosales, sas kabuinas ginaning Ano? ng Lorimy ay Lami, rutales. sa hoodie Nanaon. package. Nanaon, no? Dan sharing. Lorimy Tama ka. Rosales, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, Di mo to na among tikas. No, so guys, i-share sa damong video guys katong Yapon. yung bitaw ka PWD katong gi-upload na mo gani ha. Please, bisag pinaskuhan lang na ninyo nako ha. Upload. Shout out kang AG Dipaya Namis Tentayan with Roy Montero and Barabay Gonzaga. Gikan din sa inyong Deji.
Hello, may maliwagan. Ay mo kapoon, ayong yanyo. Mapot na lang di kampiyong. Jordan Entes Abarquez, brad, apila ko ani be. May magilang. May makilang. Jay, may, okay lang, Jay. Ikaw, okay lang, Be, comment tag next, be. Comment tag next, be. Nes. Ha? Yung ka na na? Pa-comment sa tag next, mga kamakoy. Nes. Pinaskuhan lang ng jersey diha og di ko kadaog Brian Montero. Pa-comment sa tag next, mga kamakoy. No, si kapila na ikalibin. Kanta sa concert bi, BCD First time bi. sa kay katungaon. Okay. Kanta sa akin, nangihi pa mong kuan. IBCD ba? B, D, A, B, C, D, F, F, G, H, I, D, U, F, B. Kinsya na mo hay, yung amaw. Amulay. Wanya, kumpay, kaya ay buhat o niyo niya. Murang wauk na kuhan. Ipanot na ulaway. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what kind is tonight when there's always day. Hey, jingle bell, jingle all the way. Next. Ako ay doon. Ninong Roger, hatagi kong pinaskuhan, Precision 6. Oy, ano ako na? Kailan, imo na nang kinugo si Brian Montero? Nanimot ko. Taga-Baliwagan ba? Oy, ano ako Brian Montero. Ilan na anak? Kuan. Alin. Anak ba? Roy Alin? ba? Roy. Alin? Imo din ang kinugos. Roy ba? Roy nga. Nagdadi lagi sila. Tingnan mo ba? Waba ko no'y Q&A kay basin at Tommy Sortiho. No, so next na ta guys. Next na dong. Yan. Iba. Yun Brian, bakon siya kasabot sa imong istorya. Nasabtan na lang dong. Naktanan nyo, ang Shout bawat out MT's family from Toledo City. Aljon Gonzaga. O gihang ninang nga si Lorena. Aldwin Lostresimo. Ginard Melendez. Na dong, Ginard Melendez. No! Yan. Anderson West. Carla Aberilla. Joseph Reed de la Serna. Lemuel Brotonel. Next na dong, next. Yan. Heart sa guys, heart sa mo guys. Heart. So, ano na sila, ika-11. Kaya nagipanggutom na sila. A, B, C, D, E, F, D, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Next! Splendor Dirit. Hindi na. Tawag ang church. Splendor Dirit. Shout out Jer. Baliwagan. Baliwagan. Gigi Dongdong Gonzales. Lumdum, lali. Gigi. Pumunta niya lali. May makilang. May makilang. Shout out. Shout niya, may. Pumunta na mo niya. Panahon mo. Charlie Inot. Shout out Charlie Inot. Shout out, Charlie Inot. Jenny Casapaw. May. Mary Walter. Lamig Lawas. Shout out sa akong mga classmates pag elementary nga mga tagadayas. Pinaguluhan ni Boy Makoy. John Paul. Madet, Mabi, Ibon. Shout out guys sa tagiya sa Sky City Sportswear. Hinauta, may sponsor na sila guys of jersey. Nanaon. Jersey. Na Sky City Sportswear, asan ang jersey? Yan na. Ikaw ano? No, sa mga ano? Yan. SK Sherman from Barangay Escordo City. May nagkakala mo sponsor. Nabunot na ako, sir. May Reyes kinaging. Ato bang bunuton, ma'am? Bunuton pa ang iyo ha. Huwag mong pansinin.
Nanimaho kanyo. No, so, No. so next. Ang white no line. Number 12. Next name. Em tapon mo. Number 12, guys. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Shout out Jared, Jaid Rosaroso, Kyle, Birthday boy na. Birthday Boy, Jaid Rosaroso, Ikadosi si Justin Sanchez. Shout out Sook Volleyball Team. Hey, nakadaog ko, Splendor Dirit Malaw, siya dong. Oh, nakadaog ka sir, Splendor Dirit. Shout out, pinakamarama, Lemuel Makilang, Muchika Pugula. Karen Carl Belia Corta. Kanya na to, ikadaog ha. Hey, it's Bon McCoy, Rashid Baron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Jaed Rosaroso. Ikaw. Karo kayo koy. Jaed Rosaroso. Rungo mo. Ro. Sa. Sunda ba? Ro. Sa. Roso. Okay, ikaw. Rosaroso. Oh, happy birthday. SK Counselor of Barangay Dayas, Jaid Rosaroso. Happy birthday. Ang dami ni humpak eh. Iputong na. Shout out ni Jodet. Shout out kay Judith oh. Ano, ma'am, may pag-inya, Shout out sa mga pobre pero helas. Wow, magic. Pobre pero helas. No, next. Pahart. Yan. Pahart sa guys, please. Pahart sa guys, please. Palihog niya kog share sa among video guys katong mga duha ka disable. Next. Pa-next tabi comment sa ta sa section of next. Woman. Woman on. No, nakadaog si Justin Lay Sanchez. Pakuan na mo sa inyong kan guys ha, pa next sa Tagays B. Tarong bam. Jaid Rosaroso. Luso. Tarong bam. Jaid Rosaroso. Aniwar Pinaranda Guanzon. Ma'am, kanang nikat off na ra ba mo ang kuan? Rapol nani, sunod rapol ma'am. Comment lang dito sa katong kuan jersey nga kung rapol na mo ma'am. Next. Comment. Next na dong. Next na kay mga dong. Kay gutom na ka dong. Ikatrisi. Wala na dami. No? Next. Dang. Ano na mo, ay malik pa. Naawa ninyo, ay piyong. Kapit na, yay. Impas na utang. Ariston Jose. Liston Jose. Ariston Jose. Lima. Ay may mukha na yun na. Ay mapit yan eh. Ay, ako. Shout out Tanbayan ni Tanli. Huy. Bayan Tanli. So comments mo guys, please comment sa next guys. Heart. Yan, yan. Ha?
Pinalam na. Ibisidi silang patay siya. B, B, D, D, F, F, B, D, A, D, U, B, B. Wala, ano, umalit iwan niya. Iwan, yung amaw. Mga ninong nako, boy makoy, o Roger, mingaw nako ninyo, mga ayo ko. Nanaon, Sana all, kuno. nanaon. Mga ninong Tama pa ka-share. Katong wala pa ka-share, palihog kog share para makita sa among comment section. Ay mo kalabala ka guys, ang wala kadaog, makadaog na mo pohon. Kadagan pa kitag live. Katong wala pa ka-share, palihog kog share. Go comment sa tag next and heart. Ang ano? So next. Next. Comment sa tag next and Pag-ipan tayo mo. Dadadan. Dadadadan. Halok ka lagi. so next. Dan. Dan. Mo. Muli na. Yung nga. Di na. Ginard Melendres. Di na rin. Ikaw na. Shout out ni Jordan Entes Abarquez. Kaong. Anon. Ikaw. Ika 15. Heart. Next. Pa next guys, comment. Pa next guys. Hi. Ma'am Shinhani Malazarte, ma'am. Sa next na lang. Sa next na lang, rapon ma'am kay kanang unfair kay sa uban. Nag-cut off na gano'n. Nag-cut off na kun may maganiha ma'am. Follow lang ni Boy Makoy ma'am para makakita ka sa itong mga raffle. No? So, next. Next. Comment tag next guys ha. Para makita na mo. Let's go. Next. Why uhiyam? Next, comment ta guys. Comment. Heart. Ani wa ani. No, so ato yung next kay gutom na. Gutom na. Number 15. Nanalan. So katong mga nakadao guys, yun lang yung GCash. Di na. Itakulat. GCash number. Ano? Shout out ni Ma'am Cristina Rivera, John Mi Manatag, Jan Vincent Salvador, Hello, Jai. Rodley Agbo, Doming Dar, Hello, Jai. Splendor Deret, Joseph Ray de la Serna. Next. Jan Vincent Akdal, John Free. Olitaw pa ni Roger guys. Olitaw pa si Roger guys. Pasir. Salay, pasir. Palay na mo ang munoy. Shoutout ni Ma'am Dons Bunagos. Shoutout mga gipang buwagan. Labi na ni Tatski Pagubo, gibuwagan, gisakitan. O ana. Gibuwagan, gipasakitan, Tatski Pagubo. Ganahan ka niyo. Imo na niyo. Mag-akot ka. Di juga pasakitan. Iyara kang pakaslan. Yaya. Jack Jik Polero Sanchez. Harls Cabanao. Jeneline Perales. Tatski. Nati. Ibog na ba kunin mo? Sa imo kunin mo lang. Yumingaw kunin mo akan aron. Dayo koy. Ano na mo? So, next. Pa-heart. Jomari Salbania, thank you for watching. Pa-shout out kong Jorin, aka Kamlon. So, next. Next. Number 16. Imulang pa ako. Jenny Manatad. Joseph Ray de la Serna. Next. Lopez. Comment hashtag boy.
Comment, hashtag sa tabi, Boy Makoy. Oi, Blan. Paano lang ninyo? Next, Lopez. Comment, hashtag sa tabi, guys, comment mo guys, kinsa kagwap, pinakagwapo namong duha. Umin, ikwa ko ha. May maoy, pam-pam. Ika amo, mga iin. Pa-hearts. Pahati, pahal. Lahat ba, ane? Natalie Ayla. Watching. Thank you for watching, ma'am. Kunsyal, ika dyan. Aljon Gonzaga. Kunsyal, Roger. Oy, nayapak na siya. Nagkamot nung, ataw ka nung. Gege, ari na to sa ika number 17. Ye, pantay. Teng, teng. Dahil mo nung naayo. Bantay mo iya, ayaw mo kalipat. Imaw na nihulog ng langit. Vincent Serentas. Congratulations. Yay! Nanoon. Naog niya. Shout out Bobot Simborio. Esela. Ha? No, nakadawag si Vincent Serentas. Shout out Bobot Simborio. Number 18. Na, Mylene, shout out Mylene Bilyang Castor. Let out, Nailin, let out, at all. Wala, nani ano. Pa-heart sa tabi, pa-heart. Hart, ayaw mo i-OA na. Ano ko na. Hart. Florilyn Dacolio, thank you for watching, madam. Ano yan? Wilmer Zoniega. Mayroon, yung anak niya. Mary Rose Rimrim Bagyo, shout out. Lita Tubias, shout out. Mary Walter Lamiglawas. Lamig Aglawas, Mary Walter. Lami alamat daw. Lance Pakit. Robbie Nuhay. Mary Rose Rimrim Bagyo, ikaw. Right, but you. Nanaonay. Francis Cristuta. Lantin ito ka. Judith Domdom Rosales. Ano, dahil, yung isya, dahil. Wilson Kahayon. Next. Next. Pa-heart sa ta, guys. Hey. Itap sa ninyong heart, guys. B, malaway sa muna ko, guys. Hey. Hart na mo ako. Guys, salamat kayo sa inyong pagsuporta, guys. Ha? Dako ay kung utang kabubuton ninyo, guys. Pero, kaniya akong gibuhat, guys. Dili ko selfish nga pagkatao. Sige, naani lang yung taon ko. Pero, amo sa di pakita nga makatabang ni sa mong isig katao, no? So, ayaw to kalimot guys ha nga padayon gyud pa yung pagsuporta nako. No, palihog di kog share sa akong video ganiha guys kato si duha ka disable bitaw ang akong content. Palihog kog pa-share ato guys. May na lang sa tan ba nga daghan sa tan makatan-aw ato nga mga tao nga mga kortahan. Shout out ni Nets Lopez from Pinamungahan. No? Thank you kayo nga happy kayo mo nga nag-live me with Boy Bambam. No, bisag ginani niya na nga. Taon na lang. Agwantahan na lang ginani yung tanaw diha. No, so Umalipat lang. padayon ta sa pagtinabangay sa usag-usa bisan sa kalisod, problema, kakrisis. Pero ato ipakita atong pagkahigugmaay. Kay this month is December. No, the month of kanang pagtinabangay no, mag-share sa blessings, no? Abangi mi guys ha nga ang amo ang mga video mapadako na mo. No, so next. Net. Bantay na mo. Matungkot na ka. Thank you kanyo sa pagsuporta. Trasmonti, Pilipino, Bantay mo. Imaw na nahulog ng langit.
Daday. Bang. Edilen. Mana na si Edilen? Manam na. No, so balikin mana. Kausara ta mo daog guys ha. Sorry kay guys. Uya, mali ko. Nakadaog naman to si Ma'am Edilen. Next na po pa. Hindi, tapon. Pa jersey naman boy Makoy. No, so balikin mana. Kausara ta mo daog guys ha. Sorry kay guys. Uya, mali ko. Nakadaog naman to si Ma'am Edilen. Next na po pa. Yan. Christian Chris Daniel. Yan. Congratulations, sir, Yes, Christian. Kim Ashley Tanlangi, thank you for watching. Yung kanan. Carmelita Shadow, thank you for watching. Bisag daan lang ang mga jersey boy Makoy. Sige, sige, sige. Wait, Pa-shout out lang tadi ha, shout out ha. Florilyn Dacolio, bisag bugas lang ako ah. Abot to tadi ang dapita guys. Ay mo kakon. No, so Maniwala ang pasko, atras. grabe na kayang kalisod karon mga kamakoy tungod na sa kamahal sa palaliton, labi na sa bugas, no? Mabitan na akong content is mutabang na lang punta sa mga grabe pa kalisod na to, no? So katong naa diha nang ampingi sa tindahan inyong budget kay grabe na diga apiki sa panahon karon, no? Thankful lang ta ni Lord kay wag siya nagpasagad na to, nagmilagro gyud siya kanunay. Shout out Ryan Saldua Katubay. No, so mabitaw ni among content guys ni Boy Bambam og among team nga nangita in down may nagkinahanglan pa og tabang no, grabe na siya kalisod ba, like katong gi-content na mo ganiha nga di ka kasabot ug kamo pa lang jud nakakita sa personal ato nila murag magtubod jud yung luha makakita nila dito, no? Grabe murag kaingon pa lang tabaw unsa ta ka grabe na gid atong kadako sa atong financial may ibuhos tanan kay anang sakit bitaw kayo nga makakita ta sa atong mga kaigsuonan nga inana nang kalisod karang nya gibiyaan bigito siya bana guys si ate niya yang mama kay na stroke pag yun yang anak kay nadinggi pa jud nga biktima siya sa dinggi ba niya wala nadali bitaw sa ospital mao to na nisaka ang kagaw siyang utok, no? So anang ato lang i-pray ni Lord niya makapadayon tad sila silang panginabuhi ning kalibutan na, no? Salamat kay ninyo ha sa inyong pag-share sa among mga video. No, so next week ha. Next na ta mga kabakoy kay gutom na. Na. No, so kato ding mga kaila diha nga nabitong ato sa di evaluate ba or ikuan ba tan-awon niyo daw kanang tabanganan na jud kayo, no? Sindi kami sa inyo mga picture guys sa kanang grabe na jud kay kalisod ba. Ay lang po na kanang naapod kay ikakaya. Kanang wala jud ba. Kay pwede na namo sila mabisit, no? Sa ginagmay lang akoan. Pero gagmay ra kay namong tabang guys pero dako ra kay nagkalipay nila. No? No, sakit na kay ron nga sa panahon karon grabe na kayong daga na kay mga gutom, mga nangasakit, mga pagsulay ba. Sakit na kay ron nga anang naalang dia pwede ra sad i-send ninyo ng mga picture nila ng lisod na jud kay ba ha. Magpaabot mi sa inyong comments kay ha, guys ha. Pa-share sa live guys kay para daghan sa makakita sa atong live guys ha. I-send ninyo ng pa-heart guys, pa-heart. No, so ang among tuyo gyud og tumong sa moang content guys. Diba mo guys, wala pa mi sweldo ha sa among vlog wala pa mi sweldo. Wala ko ni. Na problema kay mi niyo kay amo tani paritoke. Dako-dako sa gigasto pero niingon lang siya nga. Unahan na lang ng mga masakiton. Boy Makoy ay kay mas looy pa sila nako, di ba? No, so Ginagawa ng ito. Umilang. wala gyud mi laing tuyo og tumong guys. Sa pagtabang lang yun.
Wala nga, i-pray lang po ninyo nga makapadayon ni sa among content ha. Bisan sa mga kakrisis, kalisod sa financial. Toyo og tumong guys. Sa pagtabang ang yun. Wala nga, i-pray lang po ninyo nga makapadayon ni sa among content ha. Bisan sa mga Gay. Number 19, kay gigutom na si Roger Bamba. Next guys, dili ta magpa-kantuan guys, magpa-drama-drama guys kay murag sakit na kayo sa dughan. Number 19 kay gigoton na si Roger Bamba. Di lang kita palabig pa MMK guys kay murag sakit na kay daghana ra bagid sa kalibutan ron. Ay nga tabangan ay. Bantay naman, bantay. Ay, alipat, iputong na kayo. Number 19. Imana. Shout out Diyos Laktuan. Imana. Dadadan. Apit na, hulog ng Nelson langit. Mendez. Iputong na kayo. Number 19. Crestel. Listen. May nakalawag. Apit na, hulog ng langit. Kitsa rin ni Paya. Ano ni Diogenes? Diogenes ni Paya. Regard kung Diyos Koreano niya. Kitsa may Koreano ano si kani. Kitsa may Koreano ni Diogenes ni Paya kani. Oy, naung ka na ni. Genius ni Paya, regard kung just Koreano dito. Sa may Koreano. No, so Kanya may Koreano. before ta ma-end sa ato ang live, kay last naman lang winner no. Oy. Thank you kay ninyo ha, sa inyong pagsuporta. No, padayon lang gyapon na tong mga Salamat. live. Amo lang jud, unsay blessings na mo share ninyo guys. Kutob sa among kutob sa among naa. No, especially lang gid sa among mga jersey. Nya kung kitsa nito gustong makagpatahi og jersey labi na sa Balamban, ayaw ninyo si Piata ha nga ang Cram City Sportswear natay branch na sa Balamban o Asturias. Salamat kayo sa inyong pagsuporta mga barangay diha tibuok sa Balamban ug Asturias, Toledo. No? No, so katong wala pa naka-register sa among mechanics si Ma'am Chuna Balendez. Ma'am, pahabol ka ma'am, ari na lang ka sa among raffle sa jersey ma'am ha og Precision 6 nga shoes. Katong wala pa naka-register sa akong mechanics si Ma'am Chuna Balendez. Ma'am, pahabol ka ma'am, ari na lang ka sa No, amo ni post ang nakadaog ha, amo sa i-post. Precision 6 nga shoes. Amo lang i-post guys kay dili may makabasa sa inyong mga comments. Kato din ng comments. Pasensya kayo wala na mong basa kay tungod sa kadaghang ni comments ha. No, so before me mo end sa among live. Merry Christmas and advance Happy New Year ninyo. Mga comments ka to din. Napatay usa ka Siya kayo wala mudaog ha. sa kadaghang ni comments ha. No, so dahan king salamat nga Merry Christmas and sa inyong pagsuporta na mo. Bisan ingon ani lang amo ang nahatag ninyo nga mga kalipay. Pero happy na kay mi nga so dahing salamat. nakita na mo inyong suporta labi na sa amo ang pag-live no. Daghan kay tan-aw sa atong live no. So Ang nahatag ninyo nga mga last na lang ni nga mga nanao guys ha. Ika 20 okay. Next. Heart. Heart na mo. Huwag mo Ang pansinin. Dalang kayo. Basta alam mo lang ang tamang Inanawa mo. Wag mo na. Undawang ani. Monda Maribek ang nakadahog. Mariting. May kabinet na on-run. Congratulations sa mga nananaog no. So karong mga iguman na ni guys mag-post me sa nakadaog then anawa isend lang inyong GCash numbers ato sa Messenger ni Boy McCoy. No, so usbon na mo sa wala pa naka-register sa amo ang next raffle. Tanawa lang ang katong date nga December 21 na ami raffle mga jersey of sapatos Precision 6. naka-register sa among next No, mao ni ato ang premyo guys oh. Jersey nga Boy McCoy, no? Nindot ko siya pagka-customize. jersey of sapatos Precision 6. No, so sa tanang wala makadaog, ay mong kabalaka kay amo na ipadayon among raffle. Kutod sa among makaya. No? Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among live. No, so sa tanang wala makadaog ay mo kabalaka kay amo ni padayon among raffle. Kutod sa among
Thank you kay ninyo guys sa inyong pagsuporta. Sa inyong pagtanaw sa among live. Bisan sa mga among pagkulang ninyo. But mahal na mahal ko kayo. Hello. Mahal na mahal ko. Mahal kayo. Unsay bahal boy, mahal. Nausa na. No, so guys, paliw kog share sa inyo hang kuan ha katong inyong mga GCash number i-send lang sa So, guys, comment section ni Boy McCoy. paliw kong share sa inyo ang kuha na katong yung mga GCash number i-send lang Na, ya unsa ko ni sudan ninyo ingon ni Christian. Kaday sa sila jud. Boy McCoy. Merry Christmas. Mahing alan. Me. Jingle bell, jingle all the way. Oh, what kind is to run? No, so dagan kita mga bata sa dintaon nga nanaygon sa dintaon sila. Salamat kaninyo guys. Thank you for watching. Goodbye. Dagan kita mga bata sa See you sa Hey, kita na mo slide. Pero ganda ba? see you sa next round. Thursday. Yeah. Kung di ikaw, salamat sa liwanag mo. Thank you. Goodbye. See you sa atong next vlog guys. Ayaw niyo chipyata kay natay jersey and shoes. Goodbye. Thank you. Goodbye. See you sa atong next vlog. Oh, abot gunking ang comment. Abot mo. Lapas. Man naman hatag. Next na lang ang manay ko na. Isa lang i-private nito. Yun. Yung ko. Isa man. Jud. Ha? Jud your live stream is nilar ta. Wala na mo di ay. Kani mo lang pero ko na thumbnails. Hmm. Ano siya thumbnails na ba? No, wala na ba dum no? Mahadan pa man ako ani. Nindot inani do. Mga 1.1k ang things.